mao ni siya ang third low-lying bridge. So gikan ngadto sa main bridge, mao ni siya ang ikatulo nga low-lying bridge. Makita na ito mga igsoon nga halos kumpleto na gyud. Doon na siya lamp poles, aning double arm nga naas tunga nga pole lamp. Doon na po siya kanang side railings, kanang safety railing sa kilid. So ayan na ito ni kanaog na rin. Dangog na ba niya mga igsoon, pero hinay lang ta. I don't know kung unsa na ilang gibuhat nganha, unsa na ilahang gitrabaho kana mga workers nga naa sa pedestrian lane. Ang batog makita ninyo magsuon na. Itong kuha na itong drone para makita tas babaw.
Mga igsoon, atong iampo ang hapsay nga kalibutan.